Ayun ta, Rajuman Abi. Rajuman irin Rajuman Rents. Of course, ang Naga City, no, gipailom na sa state of calamity. Okay. And ditong dapita sa may Region 5, nang hatag na pod og food packs ang mga apektado sa Banggigong Enteng, ang DSWD Region 5. And then matod sa pag-asa, no, ang Tropical Storm Enteng naana sa Northern Luzon and now over the West Philippine Sea. Northern Luzon, particularly sa Ilocos. Ilocos Norte. Ilocos Hawaii, Norte. Ilocos Norte. Pero Oo. pag-awasay na siya sa Philippine Area of Responsibility. Ugma pa, Radjumandong. Ugma pa. Oo, so naapay possibility. Naapag yun ni Hinungaw, day. Oo. So, sumalak pa sa updates pag-asa, mga higala nga ang kining bagyo ni hinay siya. Pero samtang pagawa siya dito sa Philippine Area of Responsibility, padulong daw sa West Philippine Sea, posible nga makusog. Adi ay. Oo, nya. Mo gihapon dala gihapon og mga pag-ulan. Agoy. So possible nga dunay, di ba natoy mga Radjuman Abi gipangkalot nga sa dayto yuta kay naa day mga natabunan. O, Mga Oo. kanang padayon pod Unya, nakina. ang pagkaot pag yuday ka, kinamot lang yun ba? Oo no. So, sa Loya po sa taga Bureau of Fire Protection. BFP man to, na sa video. Bureau of Fire Protection day ba nga kinamot na kauhat-kauhat. Yes. Oo, Wala no. gyud tay gamit gyud nga pang rescue na papala ba piko Langan ba. kay ang kuan pod naman dagitanan. Sa bagay. Nadi gamit Ay, pagkutkot sa busy. kini Na dito. kini gigamit ri pagkutkot dire. Adi ay. Unsa naman in Wala tawag? nga shortage na sila dito sa mga pala. Naaday dito tanan pod ha. So mo to ato ang latest update mga kasama sa bagyo unya. Doon na daw toy mga pila to ka mga estudyante Radjuman Abi O nga 50, 50 Oo. ka mga estudyante ang stranded. Stranded. Kay kana lagi dugay na announce no nga late na dunay suspension. Agoy. So, sa Bulacan to siya nahita po mga kasama and then katong makita mo sa luoy kaayo. Di ba kung Kana ba? bagyo ano man na kanang Oo. naman ay advance di ba nga Yes. advisories. Kana day ba no? Ngano dili gyud na siya mga correct bitaw day. Kana mga advisory ba nga Oo. discretion sa LGU Yes. or asa ba dapita baga kasama mag-agad ang order para sa kanang suspension sa klase. Oo. Ngano mabot pa mas punto nga naay daghang Stranded. una to nga ba stranded gani mabutang gyud as peligro ang kinabuhi. Oh, mga bata pag yun ka jumandong. Unya dili magsundo dayon sa ginikanan kay Correct. ang agianan. Tinuod na. Oo, napuno in tawon mga higala sa kining tubig baha ang dalan. I hope nga dili na mahitabo stoa. Kuan na lesson learned ka jumandong nga kung naay advisories dili lang man ni sa government lang kundi Bitaw. pod para sa publiko kay kung naay advisories baya ang government ang public pod usahay labi na naa sa duol sa flood prone ug landslide prone areas dugay pumhawa. Mao gani kay Oo. ingon man nga diri namin naniguang. Oh. Diri namin naniguang Oo. nga lugaran ni wa man Oo. na mahitabo na niya karon. Wahin ang tanan, di ba? Tinabangay baya na. Mao gani. Sa ingon sa government mo cooperate pod ang public. Kay para mga kasama way mabutang sa alanganin nga Correct. kinabuhi diha mga higala. Tinuod na.